Deuteronomio 24. Kung ang usa ka lalaki mga sawa ug unya dili na gusto ang lalaki sa babay, kay may hipalgan man ang lalaki nga wala niya higustuhi bahin sa babay, maghimo siya og sulat sa pakigbulag ug ihatag niya kini sa babaye ug papahawaon niya ang babaye sa iyang balay. Kung ang maong babaye maasawa sa laing lalaki ug ang iyang ikaduhang bana wala nay gusto kaniya, sulatan niya ang babaye og sulat sa pakigbulag ug hinginlan niya siya. O kung mamatay ang ikaduhang bana, dili siya mahimong pangasawon pag-usab sa unang bana niya, kay gipahimusla naman siya lain. Ang pagbuhat sa ingon ngilad sa atubangan sa Ginoo o kinahanglan nga dili ninyo hugawan ang yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga atong Dios. Kung bag-o pang minyo ang usa ka lalaki, kinahanglang dili siya tawgon sa pagkasundalo o pag-alagad sa gobyerno. Hatagan siya kagawasan sulod sa usa ka tuig aron makahigayon pagtipon sa iyang asawa o paglipay uban kaniya. Ayaw kuhaa ang usa ka galingan ingon nga garantiya, kay sama ra nga ang panginabuhi sa iyang banay maoy imong gikuha ingon nga garantiya. Kung may hisakpan nga nanagit sa iyang isig ka Israelita aron iyang ulipnon o ibaligya, ang nagdagit kinahanglang patyon. Sa ingon, mawagtang ang dautan gikan sa inyong katilingban. Pagbantay pag-ayo sa bisan unsang timailhan sa sanla ug tumana gayud ang gipabuhat sa mga pari nga sakop sa banay ni Levi, sumala sa akong mando. Hinumdumi ang gihimo sa Ginoo nga inyong Dios ngadto kang Maryam sa inyong pagpanaw gikan sa Ehipto. Kung magpahulam kag bisan unsa sa imong isig ka Israelita, ayaw pagdayon sa iyang balay aron pagkuha sa garantiya. Paghulat sa gawas o siyaray pakuhaan ini. Kung kabus siya o sinina, ang iyang gigarantiya kanimo, ayaw kinitagui sa imong balay sa tibok gabii. Iuli kini kaniya sa dili pa mosalop ang adlaw aron magamit niya kini pagkatulog o pasalamatan kaniya. Unya, magpasalamat siya ug ang Ginoo nga imong Dios mahimuot kanimo. Ayaw bintahai ang kabus ug timawa nga trabahador. Israelita man siya o langyaw nga nagpuyo sa usa sa inyong mga lungsod. Hatagi siya sa iyang inadlawng suhol sa dili pa mosalop ang adlaw, kay gikinahanglan kaayo niya kini tungod kay kabus man siya. Kung dili mo kini buhaton, mutuaw siya sa Ginoo batok kanimo ug ilhon kan unya nga sad-an. Kinahanglang dili patyon ang amahan tungod sa sala sa iyang anak, o ang anak tungod sa sala sa iyang amahan. Patyon lamang ang tawo tungod sa iyang kaugalingong sala. Ayaw hikawi sa hustisya ang usa ka dumuduong og ilo. Ayaw kuhaa ang bisti sa usa ka byuda ingon nga garantiya. Hinumdumi nga naulipon kamo didto sa Ehipto ug giluwas kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Busa gisugo ko kamo sa pagbuhat niini. Kung makabiya kamo usa ka bugkos nga trigo didto sa uma, inigpangani ninyo, ayaw na kinigbalika. Ihatag na lamang kini sa mga langyaw, sa mga ilo o mga byuda, aron panalanginan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tanan ninyong buhaton. Kung mangani kamo sa inyong olibo
ayaw na kini panghagdawi. Ihatag na lamang sa mga langyaw, sa mga ilo o sa mga byuda ang nasalin. Kung po na kamo sa inyong ubas, ayaw na kini hagdawi. Ihatag na lamang ang nahisalin ngadto sa mga langyaw, sa mga ilo o sa mga byuda. Hinumdumi nga kamo na urlipon didto sa Ehipto, busa gisugo ko kamo sa pagbuhat niini.